daghan lagi ang bus. May unta oy kung kanang baha ba nga kana ang gikan sa babaw ang bus anhi lagi mo tapok dire karon dili ko layo kuan. Grabe sayuan ako ning anhi din heron magkuag bus. Kana dyan ako. O kanya kong singot. Tinuod judi ay. Mao ni kuan sa barangay nga si Alimukoy perting panghakot og bus mao din daw ang sapa mao din iyang ginakot siguro. What? Ano man laom ang sapa kay sig panghakot anang kuan. Balas. Nya ipamaligya. Di ni masilbi. Isip usa ka kamitan, dapat badlungon ko ni siya. Kay mulawom ang sapa, ang baha. Musamot ang baha kay tungod gikuhaan niya og kwan. Iya ra ba yan ang ibaligya? Silbi ni Alimukoy da. Tuon ko ni be. Hala na. Ako ang giniklaruhon pagpilig mga bato kay i-deliver ko ni hurot rum mga basa. Kay kwarta na ni Rogi muwan niya hapon. Ikaugma basa san. Sige kog hakot og basa ni. Kiwa ko ilain trabaho. Na mas kapitan. May tuyo ni kapitan. Kap, may buntag na kap. Sino kumaayo sa buntag Alimukoy? Nakitaan ako dito imong balas perting daghana. Inog baligyan na nimo di ba? Mao may sumbong dito sa barangay. Ako man ni kap, kini abi ni unsa kap. Kini ako ang trabaho kap. Ginagbay rin taon kay ni kap. Tinuod kap abi mo unsa para balay ra man sa ni kap. Unsay ginagbay? Sa gatos to dito nga ginagmay. Sako-sako ra gini ako kap. Hay man ang uban kap, kana mga wasiri gid kap. Anaong gid bako kap. Kana may malawom ang sapa kap. Ako Tanawa imong kinaot dire o tanawon lalo na. Awo, tanawa na o. Hindang gigabgaban na mo maayo abot na ato. Pati na lawman sa pa. Mas abi ko nimo kap. Matumpag ning reprat. Kana mga gagmay na to mga silingan kap nga kanang magpahakot lang og bus kap kay haron makasave sila. Ari sila nako magpahakot kay gamay ra may ilang gamiton. Tag 40 ra ka sako ang ilang i-order. Unya, may na lang nakapag-save sila kay order sila og dagko kay pati mahala ang ilang 40 ka sako. Napo kabalay kitag 40. o di mao ni sa nakukap kay binon ka ug anak ko kung saksi trabaho nay mudawat ako kap kay ako anaanad ko sa trabaho nga ani lang in taon suma pila Ko ta mo dawat nimo usam ka graduha nga di mo dawat nimo nagata trabaho di ayo high school sa grade 1 na in taon ko kap igor ako kamao makabasa kana itsura nimo high school sa grade 1 di na masilbi. Ano mo ka buhi ano na silab kini ginagmay na ko nga trabaho kap kay total kap ibaw ba yung kang nabuhi ko ani pagitaa kap Di lagi na masilbi kita na perti ng lawma diri sa sapa oh. Ini kaugma ani ini baha ani lain naman pong bahas mo tamuok dire mabagsige ni kabago kay simpre ini kana sa tubig bago na sa sapa bago na sa bas mo kuan pa jud ka ay dili lagi ra pwede ring ana nga tawawan ng tubig ni oh pati kuan na diri tubig. Ako kap sultian da kap wa ayo ko magbuhat og illegal na itong barangay sumagot unsa ko kugod wa ako ko mag kuan pobre kay ko ako mga binuang gila na kap nung na ako mayo ultimo sa nina wa ganay ko kapalit sino kapalit ka na di man naghiubo basta mo sa singot basa singot siyempre ako tao ra ko wa ginaingon nga basta sa sunod ha dili ko gusto ana nga kuan kay di lagi daghan kay reklamo do sa barangay nga hinlawom na kuno ang sapa kap sultian talang ka ultimo gani short top wa ko kapalit unsam din ang short imo gi kuan di ay mugi sa loob kini short ako kapabi na mo kunsa hugon man ginakuni kung mumubukaw kog bas kaya aron dili mahugaw kaya aron mao pud ako isulo matugog lungsod irason jud nimo Alimukoy tanawa ni sapa diri pati hugawa irason jud nimo nang pagkunkuan ana inang ingkon muhang wakay purol bay kay ana tanawa ni diri kuan ay kinaot na nimo diri kuan kanang sapa ako buong ko na akong short kuan di ba kanang ano ba kanang istorya ra man to ko kay ako ginaan kap kuan ba ingon ako kap kaya ako gusto na ko nga magbinuutan di ko ani barangay kay mauwaw ko maikog ko nimo kay ikaw daga ka nya ako bawo ka na ko nga di ito malaman gud ang sapa nga maanang akong kuan pod lawom silbiya ang imong sapa susunod buri man ka ba dito diri na lawom mo ito sapa nimo ka
Unsa man eh? Ato palagman imo sa pa. Pwede ra di ay.